siya bason. Kay kunot naman ang kanayang lindog. Hinog na siya basta kunot na. O tanawa, hinog na ni. Muna nga atong pinya. Haway na pinya nga atong na-harvest karon. Nakawatan rin o makaon na. Unang ato na dayon siyang harbison karon o. Harbison na nato o. Ana-ana nga atong senyorita na harvest na. Ba na ta sa atong saging na tagnipa. Ana tumba na. Ani ana ang atong tagnipa na saging ato nang natuba. Ana nga atong natuba na senyorita, diyan na po diri ang tagnipa. Diri anata sa atong kusina, diri ako sa mong balay kay ang atong na-harvest dito sa bukid ato nang pagakanon karon. Ang atong unang buhaton ang atong saging na tagnipa ato ning lungagon karon. Kay para makaon nato. Magsugod na tag lungag. Natay kaldero diri Nindot ni siya lungagon. Puno na siya, ato ni siyang sabawan. Ano nato? Itak-ang na nato ni siya. Ag na nato ang atong saging. Ana-ana, nalungag na. Ato na lang paaboton na maluto ni siya. Samtang napaabot sa atong gilungag na tagnipa, ato na po ning panitan ang pinya. Diba nakaharvest tag pinya dito sa bukid, na siya. Ato ni siyang panitan, kay lamig ni kaayo. O kani siya ang corona, ato na po ni siyang itanom. Napo ko dire ay daan pa, itanom nato ni siya. Kalami sa pinya na Hawaii. Pinya ni siya na Hawaii. Nga nauna siya ang galon. Isa-isa. Human na nato siya na tanggalan og mata, ato na dayon po ni siyang butangan og asin. Butangan na nato og asin. Pag human, pwede na dayon nato ni siya hiwaon.
Mao ni ang atong pinya. Mutilaw na ta kung unsa ni kalami ang pinya nato. Ah. Ang sarap. Juicy na juicy. Ang tamis. Sarap talaga. Wala pa naluto ang atong tagnipa na saging. Ug nano po tayo ipakita sa inyo na ato gihapon kanon gikan sa atong bukid. Kanina guys. Og diya pa ang atong usa na pod na prutas na atong giharvest dito sa atong bukid, ang saging na senyorita. Lami gyud na kayo ang senyorita mo nang atong tilawan karon kung unsa kalami gyud, tamis ba gayud na siya og unsa na gyud kalami ang atong saging na senyorita. Kauna ta atong tistingan ning isa ka buok. Mo ni siya gamay ra ni siya pero lami gyud ni kaayo. Di ba nahinog na ang atong giharvest na senyorita dito sa bukid nato? Mo ni siya ang senyorita. Lami gyud kayo. Natilawan na nato ang saging na senyorita gikan sa atong bukid, nakakaon na ta. Unya matilawan na nato ang saging na tagnipa kung maluto na siya. Paaboton lang nato na maluto na ang atong tagnipa. Ladali ka unta. Kaon sa senyorita na saging. Kaon sa pinya. O di ana naluto na ang atong saging na tagnipa, ato nang tilawan. Hilaw pa ni siya kay wala pa man nato ni nabtik kahinog mo na ato nang gidungag pero lami gihapon ni siya bisag hilaw. Makabusog. Sa daghan natong gikaon, nagkaon tag pinya, nagkaon taog saging na senyorita, man saging na pod na tagnipa, nabusog na ko.
ug nahuman na nato pagtilaw sa tanan natong prutas na gikan sa atong harvest dito sa bukid ug ana basta natay mga tanom makakaon gyud kita. Ug dinhi ra ko taman, daghang salamat sa inyong tanan. God bless.